Adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan, petsa 17 sa bulan sa Hulyo tuig 2022. Karon ang ika-16 nga Domingo sulod sa tuig ordinaryo. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, kapitulo 10, bersikulo 38 ngadto sa 42. Samtang nagpadayon pagpanaw si Jesus ug ang iyang mga tinunan, nahiabot sila sa usa ka balangay diin may usa ka babae nga ginganlag Marta nga miabi-abi kaniya didto sa iyang balay. May igsoon siyang babae nga ginganlag Maria nga milingkod sa tiilan sa Ginoo ug namati sa iyang gitudlo. Si Marta nagkapuliki sa pagsilbi kanila, busa miduol siya ug miingon, "Ginoo, dili ka ba manumbaling nga gipasagdan man lamang ako sa akong igsuon sa tanang buluhaton sa balay?" Sulti siya nga mutabang kanako. Apan ang Ginoo mitubag kaniya, "Marta, Marta, naguul og nahingawa ka sa daghang mga butang, nga usar man unta ang gikinahanglan. Gipili ni Maria ang labing maayo ug walay makakuha niini gikan kaniya." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo.